Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manunood. Pahimangno sa atong mga kabarangay, dunay mga sensitibong eksena ang atong programa nga posibleng makaapekto sa unahuna labi na sa kabataan ug sa inyong ginhawaan. Kakatiwalaan ng mas maraming Pilipino, ABS-CBN News and Current Affairs, panig sa katotohanan, panig sa bayan. Usang dakbayan sa Davao sa mga ginadayong lugar dinhi sa Mindanao. Tungod kay dinhi makita ang daghan og dagko nga universidad. Gani, giila kita nga Education Hub of Mindanao. Wapay labot nini ang oportunidad sa panarbaho. Tungod kay ang mga taga-probinsya diri magtapok aron mangimpleyo. Apan, unsa kita kasiguro sa atong gipiling lugar nga Kapuy-an alang sa atong mga anak? Giunsa pod nato pagpili og unsay atong basihan sa pagpamili niining boarding house nga atong Kapuy-an? Unsa pod gaha ang gibuhat sa gobyerno aron ma-regulate og masigurong luwas ang mga boarding house nga atong Gipuy-an? Mga kapamilya, karong buntaga dinhi sa Barangay Patrol, uban ni kami ninyo nga sudlon ang mga boarding house. Subay sa taliabot nga pag-abli sa klase sunod semana, gitutukan sa Barangay Patrol ang mga boarding house nga siguradong dugo kunasad sa mga dayong estudyante ug bisan pa sa mga empleyado. Sagad sa mga ginikanan, siguridad ang pinakanag-unang konsiderasyon sa pagpili og boarding house alang sa ilang mga anak. Ilabi na kung maupay pagpuyo nini sa usa ka lugar. Mausab na ang ginapangita nining usa ka amahan nga si Wilfredo Torion alang sa iyang duha ka mga anak nga pulos estudyante sa Holy Cross of Davao College. So, mga tanong ko, unsa ginapangita nimo sa usa ka boarding house para sa mga anak? Nang safety. Likado mo, dili siya itong buwan kay nababayar ba ang kuwan, laki ang itong kapuyo doon eh. Nga, layo po yun mi. Na may mga tag-iya po doon, mga kuwan, bantay po. Nga, doon na po sa eskwilahan, dali na pag-kuwan na, pag-uli. Kung katukas lagyo ko, problema no, double ride. Na may kapuyan doon sa may boulevard, pero double ride, mong good. Kung ipangita nga, doon lang yun sa eskwilahan, kay nagabiin ang kuwan lang, Tagala City. Mo out di door kay pagwan baktas lang. Mao kini ang kwartong balhinan sa iyang anak. Kung inyong makita ang mga kapamilya, gawas nga piot kini. Way bintana, busa, way igong ventilation. Nako, di kakapawisan ng maraming singot nito. Pero wala kini kaso alang kang Wilfredo. Igo na kuno kini alang sa iyang duha ka mga anak. Ug sumala sa iyang anak na si Freline, 4th year sa kursong Bachelor of Science in Elementary Education. Freline, mga tanong ko, ikaw isip estudyante, isip boarder. Sige na pangitaan mo sa boarding house. Ako kay kanang kuan, gusto ko na ay kaila. First ay kaila, duro lang sa eskwelahan. Tapos kanang kuan, kanang comfortable ko sa boarding, isa ka boarding house. Ani balin ko kay kuan manggo dito sa dati na mo nga ano, nga boarding house kay tulumi mga babae, tapos best friend ako ang duha. Tapos kuan man namo ko manghud, tapos nangita mi og kanang di nga namo ang tag-iya nga kanang kuan na pabay extra nga kwarto para sa kumanghud, tapos wala naman daw. So muto nga nag-decide mi nga magbalin kay lain ubo kayo nga kanang isagol na ko akong manghud sa kuan nga babae di. Apan, wala kini business permit nga usas sa mga rekisitos nga magpamatuod nga lehitimo ug legal ang boarding house. Pero para sa mo sir, okay lang ang boarding house mo na kulay business permit? Okay lang sa kuha kay nita tatong na ikuan mo permit kasi mahal mo po kayo. Usalamang kini sa mga boarding house nga walay permit. Apan dili tungod kay di gusto mo kuha permit ang tag-iya. Atong na istorya ang tag-iya nini, sumala pa niya. Willing siya nga mukuha permit. Apan, gibalibaran siya
kay di ko titulado ang yutang gitukuran sa iyang boarding house. Pero ang nakapait, dili mapugnan ang iyang pagpaarkila din hindapita. Gumikan kay daghan ang mga estudyanteng manginyawat sa baratog arkila ng mga boarding house masusama ni ini. Mga kapamilya, mauni ang 900 pesos. Di ba init diri ka? Libre na sila electric fan. Pero magdala sila og electric fan. Yes. Doha ka electric fan, pwede nilang dalon. Nako, mauni ang lugar mga kapamilya kung asa sila. Ay gamay cabinet din eh. Unya, kay pahado. Di kaabot isa kadupa ang kuan. Ang gilap dun, no? O sigo, dapat gagmay, parehan mo ang border. Ay, parehan ako ang border. Masang po mang kuha niyong hinali ka na kong abed. Ha? Usa ka dupa ang kama. Masa ano ito pagsiguan eh? Ay, di ko pwede din eh. Pang lady lagi dyan, no? Niya gagmay. Oo. Oh. Pag na imurenta din ni ma'am nga dagko kayo, mga 200 pa. Di na po pwede nga dagko kayo mga babae. Mahugmak. Bawal. Bawal. Money ang boarding house nga bawal ang tambok. Dapat mga niwang lang. Pareha ni Inday din eh. Kiniyo sa lamang sa mga dagang boarding house din sa Barangay 14B. Dili katingadaan nga dagan ang naganegosyo din hindapita. Sanglit doon lamang kini sa mga tunghaan. Gawas pa nga doon kini sa dagang establishmento kung din nagapang-empleyo ang mga trabahanteng dayo. Apan ang nakapait, walay business permit. Sumala sa Davao City Business Bureau nga kinahanglan ang business permit alang sa mga boarding house aron nga ma-regulate kini sa gobyerno ug masigurong luwas kining puyan sa mga okupante. Ang general requirements ana is same gapon sa other businesses, no. Ang basic requirements di ay is RRD, first sedula, of course barangay clearance, then ID sa tag-iya sa boarding house. And of course, ang iyang proof sa iyang ownership or authority to occupy the land or and the building. Then, with that requirements, pwede na sila mag-start sa ilang application diri sa for their business permit. Uy, istrikto man na yun ta ang atong lokal nga panggamhanan ni ini. Ug regular daw ang ilang ginahimong inspeksyon apan nganong wala man nakitaan sa Business Bureau kining Barangay 14-B kung tinudanay ang ilang pagka-istrikto sa mga boarding house. At tangi ka na og ang uban pang isgutanan sa pagbalik sa Barangay Patrol. Bosses sa Republic Act 9161 can act establishing reform in the regulations of rentals of certain residential units, providing mechanism therefore and for other purposes. Nalakip sa mga gitawag nga residential units ang mga boarding houses. Ubos sa balaod, gihatagan og dakong pagdagad ang mga gikinahanglang repairs sa mga boarding house aron nga mahimo kining luwas nga kapuyan sa mga boarders. O kuno galing, mapamatut-an nga nakasala, mamahimong multahan og 5,000 ngadto sa 15,000 pesos o kaha pagkapriso og usa ka adlaw ngadto sa 6 ka bulan. Uy, pugat ang silot. Ubos sa National Building Code of the Philippines, nagunang prioridad ang paghimo sa mga residential units sama sa boarding house ang seguridad sa mga okupante, labi na sa risgo sa sunog o risgo sa panlawas. Kining tanan, requisitos aron matagan og permit ang mga boarding house. Gibisita sa Barangay Patrol ang pipila ka mga barangay sa downtown area nga naay mga boarding house. Dinhi sa Barangay 14-B, sobra katunga sa ihap sa mga gambalay ginaparkilahan nga walay business permit. Gali, bisag ang barangay, nasayod ni ini. Some of the boarding house diri murag pipila lang kabuok. Dili gyud nga ingon nga gikuan, di ba? Pero murag gitan-aw man gud namo karon, very strict na man gud book just because of the kuan. Kinahanglan na man gud karon ang mga boarding house nanay permit, business permit. So, very considerate usahay ang kuan na to kay usahay ang Business Bureau makakuan sila, makabalo sila nga ana, ingon man nga ang tigkuan nga ay
kuan man kanang tulura man among borders. Pero basically kung atong ikuan diri isaturate diri sa barangay, halos diri ang tanang balay diri. At least murag tan-aw na kung murag nga 75% nga nagpa-board kay gamay ra man kay population barangay 14 days. Oha, bisan day ang barangay ginatugtang mag-operate ang mga boarding house nga walay business permit, bisag nasayod sila nga bawal kini. Apan luyo niini, dunay sistema ang ginapatuman ang barangay aron ma-account niini ang mga dayo nga nag-arkila sa ilang dapit. Ang tanan mga kuan kanang tag-iya sa balay mag-report sa barangay og pila sila sakop sa balay, kay para in kaso manggaling og nay mangita ang barangay, dili mo baliwan nga ay wa mi kailan na sumurag lain kayo mo ingon nga unsa constituency niyo ni kailan mo nagi ginaawag yun mo ang tanan mga kuan owners gani mga kuan sa boarding house ginapa pasulat namo ang tanan mga kuan ang tanan mga unsa pa ni mga boarders. Oh. Aban igo na bagyod kini aron masigurong luwas ang mga boarding house. Sumala sa City Engineer's Office, kinahanglan unang i-considera sa pagnegosyo og boarding house ang mismong istruktura o ang building sanglit for public use kini. The first kung yung panganang lunch sa mga dormitories no, is the building itself. No, yung sagyod ang sitwasyon sa building o pwede pa ba i-occupy o safe pa ba siya sa maong pag-operate. Pwede pa ba siya puyan? So if ever dili na siya pwede puyan, we usually recommend for a repair or a demolition kay og na manggaling mga diferensyang electrical or outlets or any other equipment within the building, especially with the air cons and the tinigitawag natong electric fans. We usually check it out if the connections are still operational or not. Sa laing boarding house nga mong gisudlan, this is size kunutanan ang mga boarders din eh. Doon ay gaoko pa sa ubos, doon apod sa taas. Kung inyong makita, igado gyud diri. Ahem, never mind na lang ang mga wiring sa kuryente ha. Pero of course, wala kinipanumbalinga sa mga nagarenta dining dapita. Tungod kay padayon man gyapon silang nagaokupa. Gani, okupado na ang tanang kwarto nining boarding house. Apan matod sab sa Bureau of Fire Protection, importante nga kanunayng panumbalingan ang mga wirings sanglit kung wala kini nagsugod sa saktong koneksyon. Posibleng muresulta kini sa electrical overload na sagad nga hinungdan sa sunog. Pero sa structure niya, kung ang iyahang kwan is boarding house, ang isang ginatanaw na mo niya, katong basic na requirements. Like katong emergency light, fire alarm, or exits. Then, last to ang fire extinguisher. Pero unsaon man nimo na yung fire extinguisher kung wakay fire alarm. So, di gihapon ka balo ang tao nga nasa sulod sa roof kung naana dahil sunog sa gawas. So, kinahanglan gina itong basic requirement, ang fire alarm. Mauna ni karon, murag sukwahi man sa among mga nakita sa mga boarding house nga among gibisita. Usasab sa mga importanteng ikonsidera sa mga boarding house ang mga patakaran nga ginapatuman din eh. Pero murag magdepende na lang kini sa tag-iya. Sanglit dunay mga boarding house nga dili istrikto. Sama diri sa Magallanes, amo pong gibisita kini usa ka boarding house nga otro pong why business permit. Base sa resibo, murag sigurado kung wa pa gyud ni nakakuha og business permit nini iyang mga establishment. I don't know, pero naay kuan di man ni official nga resibo god. No? Ano? Partial on ya 10,000 for 6 months ne. Bayaran na ninyo? Advance na ninyo. Oh, murag kontrata na ninyo ne. Well, dapat ang sakto nga boarding house nga legal nakapaskin diri mismo sa building ang ilang business permit o gumam pang mga necessary requirements alang sa safety o sa obligasyon ngayon sa gobyerno. Apan kanilagi, bisan o ginagmay, kinanglan gihapon yung makuha o necessary permit aron niya mahimong legal ang imong pagnegosyo. Okay lang sa inyo, tagpila inyong renta din eh? 1 to 50. Kada o sa kata? Oh, per head. Walay rules? Wala. Dili bawal ang magdala o amigo?
okay lang magdala. Kay amo naman siya. Murag inyuhan na mo siya. So, mag-ino mo dire, murag walay problema, no? Kung magaling, mag-ino mo. Okay lang, duro. Bisang unsa inyong buhaton dire. Oo. So, mauna siya ang lahing nga klase. Kung sa uban nga mga boarding house, dunay rules. Dire, walay tag-iya nga magbantay sa imo. So, you can do everything. Magdala ba ka o mga barkada ni Budini, mag-inom ba mo, naanagid sa inyo ha, o sa mga estudyante na muarkila ni ining maong boarding house kung unsang ilang buhaton sa sulod sa ilang boarding house. Matandi na to kining mga naguna natong gipakita nga mga boarding house ngadto sa mga mahalon na kayang pagastusan kahit na magkano ni mama at ni papa para sa kanilang mga prinsipe't prinsesa. Sama na lamang nining husa sa Rojas Avenue o ha with receptionist pa ang kwarto, aircon, ang lobby, bongga. Iba talaga ang may pera, dako gayod ang kalainan. Aban dili porke nindot o mahal ang boarding house. Ang mga concerned agency ras gobyerno ang nasayod kung sila dunay violasyon o wala sa mga requisitos nga gihanay sa atong gobyerno alang sa mga boarding house. Ang lima ka mga balay sa Ponce Street niya itong Mayo 30, tuig 2012, sa second floor sa boarding house, sa agaw ni Joel Ausa, nagsugod ang kalayo. Lima ka mga boarders ang nawad-an og balay. Partially damaged sub ang balay ni Riza Villusino. Migawas sa investigasyon na electrical short circuit ang hindungdan sa sunog. Tungod niini, nagpahigayon og inspection ang Task Force Boarding House sa lokal nga panggamhanan agig pagpangandam sa taliabot nga abli klase sunod semana. Gilangkuban ang Task Force sa mga kawani sa Business Bureau, City Planning Division, City Health, Senro o Bureau of Fire Protection nga maoy mosusi sa mga boarding house aron masigurong kompleto kini sa requirements o luwas kini alang sa mga okupante. Girumbo sa team ang mga boarding house din sa Arciaga Street kung din una nilang gisusi kining dako nga boarding house. Unang giling ang business permit check pero doon na kininakit ang sipyat pag-abot sa second floor sa mismong fire exit niini. Padawas, nami kung daghang tao na emergency, instead nga mo abri ko, itulak ko nimo, di na nato siya ma-abri. Di ba? Kaya kung magdaghang natadari, nainit na kayo, doon ko na ako mag-abri. Ayun na pag-awas, kaya bisa pag-tinura kayo, pag-awas mo na. Yon! Importante kining hinumduman mga kapamilya. Dili igo nga dunay fire exit. Apan, dapat lang sab nga sundon kung unsa ang dapat nga pagplastar niini. Duna po'y nakitang sipyat ang taga Bureau of Fire dinis sa lutuanan, dinis sa top floor. Init sa iyo. No, yung mga magluto nata sa kitchen. Init kayo. Okay lang na nag-indirisyon. Or ano iba niyo ito? Samtang sa silingang boarding house, doon na po'y business permit. Apan, natingalat ang daghang gyapog sipyat ang nakita sa inspection team. Unang gipuna ang emergency light. Sanglit, muga na tuod. Apan, wala nakasaksak. Dapat na, nakasaksak. Nga, pag mag-test na, tanggal na ito ang siga. Ha, para kung mag-run out, automatic sa siga. Muna, test mo. Muna, gay. Ginatanggal mo na ako. Gayo, tanggal. Kaya magpula naman siya. Bumag green ang siga niya. Hindi mo magamit yung purpose kung hindi nakasaksak. Dunay fire extinguisher. Pero, ehem, putol man di ay ang handle. Saon pag-bit-bit ani ko? Huwag daw doon ay shock ang salog kung mutikang muyog. Effect man eh o defect? Bitaway, dili sa ilang CR, nakita sad kining diferensya sa taga City Health Office. Kamusta itong nakita nga violation dili so far, ma'am? Bali, ang ilang CR, common siya. Niya kay, kuan man siya, duha man siya ka cubicle. Ako na lang gi-advise sa tigiya nga, ikuan na, buta nga nalang signage nga pagbabay o panglalaki. Okay. Niya, tapos,
ang kuan nila hang inidoro na stay na siya kaayo. Ako niya akong gi-advisean nga palimpyuhan din siya og kuan. Kung maglimpyo sila og sunrock or chlorine, dapat naka-mask o naka-gloves kay isog man na dapat open ang iyang door. So, number one na mo ginatanaw sa building is ang entrance o exit niya. Then, isa na sa mga requirements sa mga boarding house ang fire alarm. So, regardless of number of rooms, kung lampas siya sa 15 rooms and above, kung ang category niya is dormitory, automatic detection ang iyang requirement. Kung inyong kamatikdan, grabe gyuday kay stricto ang mga rekisitos sa mga boarding house. Mutuo mo, ug bisan sa sentro, dunay tulubagon ang mga tag-iyas sa boarding house. Ilabi na, kadtong wala nagatuman sa Solid Waste Management Ordinance. Ang unang mong gina-check sa business permit, kung nakakuha na sila Solid Waste Management Certificate sa mga opisina, mostly wala mag-segregate. Non-segregation, at source manggod. Dapat pag makita na mo nga na sila'y bayo at non-bayo, niya wala ma-segregate, taga na ng penalty. Kung buot huna-hunaon mga kapamilya, mitikuloso man di ay unta ang mga ahensya sa gobyerno sa pag-regulate sa mga boarding house. Gani, maukini ang advantage sa mga dunay business permit. Ipaniguro gyud nga angayan kining puyan sa mga nagarenta. Apan, nga nung hasta manintaong dagana sa mga ga-operate nga walay business permit. Kung anong wamang gyud kininalingian sa City Business Bureau. Well, unfortunately, admittedly sad, tinuod man na imong ginaingon. However, kasagaran man gudani, we dili po na to readily madakpan po tanan. But rest assured, nagakandak man tag daily inspections, even nighttime inspections to monitor this. Then kung naagi tayo makita na na our inspecting team are always on point na i-check na or i-correct, then they are informed na to go to the Office of the Business Bureau to comply with the requirements. And if they refuse, we schedule also re-inspections. So, makita gyapo na sila. Well, basic requirement is for them to look for the business permit because more or less, they could be assured that the boarding house is safe and cleanliness-wise, nakapasa na siya sa ato ang laws and standards diri sa city government. Sa kalisod sa panahon karon, kinsa may di gustong mangiyawat. Manang bisan gamayng lawak sa panimalay, paarkilahan, aron lang madungagan ang income, bisag gamay. Apan, di siguro nato kinahanglang ikompormiso ang siguridad sa mga tao, pandi sa inyong negosyo. Sa isgutan ng boarding house, tingalig, panahon na nga ang atong gobyerno magseryoso. Sa gustong mapadangat silang reklamo sa programang Barangay Patrol, i-text o itawag lang sa mga numerong makita sa inyong TV screen o i-post sa Facebook page Barangay Patrol. Kini ang inyong kapitan, Randy Caniedo.